Hello mga ka-listeners, mayong hapon ug ang oras alas 5:53 sa kahaponon og 7 minutes lang para mag alas 6 no. So hapit na mag gabi no sa yung kagabion. Mag alas 6 na. Nya karon mag-upload ta sa part 2 sa Nanay Rosa. Nya sa dili pa day mga ka-listeners no, ako sa basahon ning pipila ka mga comment no kay ako na ning panikamutan nga di kay mo daghan ang comment kay lisod kayo og di na ko maapas no. Mataas at akong vlog diyan mo reklamo niya ng uban no nga anong taas ang tabi no. So ano man namon ning kamot ang ko nga ka-edit ko dayon no, nga di jud ingog malabyan og pila ka adlaw kay para ang ato ang vlog di tantong taas no kay taas atong akong vlog sa niagi no. Niabot og di na ko putlon wabot siya og taas do kay 30 minutes siguro to kay na pa mas ending no. So halos 23 minutes taas kay ito ang na tabi no tungod sa nabulto na ko ang yung comment no. Karon kay bita ni kay di na kay daghan kay bag-o man ta nga naka-upload aning drama Nanay Rosa no. So nay mga pipila ka comment nga atong basahon mga ka-listeners no. Nya ang nag-una ni si Kaluoy Intaon. Puro heart yung comment no, na ihim, na emoji nga yung na no, salot. Naminaw siya sa drama nga Mangtas no, si Kaluoy Intaon. Sa itong yung comment na siya comment. Karon pag ko makapaminaw ni ning drama sir RMN Sambuanga DXRZ 900. Kung magpamatian ka nito na sa RMN Sambuanga di katig paminaw sa una no. Nya I'm viewing from Barangay Kasuntingan, Mandawi City. My situation is blind and true name Jeremiah is Ganob. Makahimo sad baya ko og super og load. Di ta nganha kanimo sir. Naputoy drama kanadto nga ang title Isla Blanca. Nitong year 2008 dito gyapon mismo sa DXRZ 900 RMN Sambuanga. Ikaminaw ka sa RMN Sambuanga no. So kining drama nga imong isutan sa dugay naman nila 2008 pa was wala tani. Unya usa din siya ka blind no si Jeremiah no. Nya Ganob apelyido niya. So nakoy classmate sa una Ganob sa nagapelyido. Si inyo atong parente no Ganob. Salamat kay Jeremiah no sa imuhang pagpaminaw sa mga drama no. Usa day siya ka blind mga listeners no. Nga hilig sa pagpaminaw mga drama no. So salamat kayo Jeremiah no. Nya naminaw siya, nalingaw siya paminaw sa drama nga Mangtas. Nya si Nobres Alparas na may mga cut-uy naminaw siya sa katapusang sumpay sa Rakisa no. Pasensya kay di kompleto akong kopya ng Rakisa no. May mga kapasensya natin mga laktaw ni mga cut no. Nya napiuban na natong sa copyright ang lang gikat. Pasensya kayo no. Si Lionel Galia, salamat dol palayog shout out dol. Shout out ni mo Lionel Galia no. Salamat sa pagpaminaw. Si Mars Jackie duha atulo ka emoji nga nag heart no. Itulo ka likes nga sign sa kamot no. Salamat Mars Jackie no. Naminaw siya sa Nanay Rosa nga atong gi-upload part 1 no. Salamat kayo. Og si Lodi Mejias di lang nato ni basahon niyang comment kay nagbaybalo na siya no. Basta kay mga heart lang kasagaran niyang comment no. Salamat kay Lodi Mejias no sa imuhang kanunay pagsuporta no sa dili pag-skip sa atong mga ads nga sa minugbo lang. Salamat kaayo. Og si Lingal Habman bag-o drama. Thank you kaayo idol sir with sign of prayer og tulo ka heart. Salamat kay Lingal Habman no sa salamat usab kanimo no nga kanunay kang naminos mga drama. Og awa po isa po yan kaya nagpasalamat na siya no. Salamat po Lingal Habman. Unya si Jennifer Pantulumban. Wow, thank you kuya sa bagong drama. Way sa pa yan Jennifer Patulumban no. Salamat sa imong pagpaminaw no sa Nanay Rosa part 1.
Si Annalyn Samson, good morning idol. Wow na ay bagong drama idol. Salamat kay sa paghatag o kalipay namong mga tigpaminaw nimo. Idol, God bless you always nimo with napuro ka heart. Salamat kay no Annalyn Samson sa makanunayon nga pagpaminaw no. Tao dugi-dugi na ni si Annalyn Samson so no. Muning kamot jud nga maka-comment. Salamat no sa imong makanunayon nga pagpaminaw sa mga drama. Si Marlon Suko, kumusta idol? Ngayon lang ulit ako nakinig sa upload mo. Salamat. Okay ra Marlon Suko no. Madayon lang gyud kamot ang maka-upload ko mga lain na pud nga drama no para namoy kalingawan. Salamat kay Marlon Suko no sa pagbalik ug paminaw sa mga drama. Si Imelda Ganal kanindot aning dramaha dol. Salamat sa pag-upload dol with heart og naay plug no sa mga plug. Di ba ni Japan? Salamat kay Imelda Ganal no. Nya si sa nga plug ha. Sige lang. Salamat kay Imelda Ganal no. Nya si Edwin Panchu, lamat boss dyan, bag-o na pod imong drama, wala mapaminaw, anindot siguro ni boss. Nindot imong boss, ibutang 1080. Kuan na ni siya no, kanang Edwin Panchu no. Ang front niya 720 di ka kuha kining up. Lagi 720 ray makuha aning kuan na kining front. Now dito ning kita na sa settings 720 ray yung kuha niya. Lupigon siya ari nga kining cellphone nga gi-sponsor ni Ma'am Life Journey. Lupig ni bag-o sa kamera ani. Kay mas tin-aw ray og kuha kumpara ani. Nakabantay ko nga how sa lang gikumpara sa duha ba. So mas tin-aw ray. Nya mas dugay malubat na hinuon nga ni action nagburot pero dugay malubat. Kiri noon nga bag-o dali malubat niya disit kayo tin-aw ang iyang front camera. Lupig lagi siya rin noon. Matong nga nakaingon ko nga og di pa kanang kuan o pa ko ga balhin sa akong mga account aning bag-o kay nabalaka lagi po ko mga kalasinos kining burot na ba sig maguba ba niya ang mga account na pa dire bitaw. Una nga naniguro na ako nga ma-transfer na ko daan ako mga account aning bag-o balag kuan dili kay siya ingog pareha ari og kapasidad nga tin-aw kamera nya dugay malubat no. At least nga ma-secure akong account mga kalasinos no para kanang makapadayon gyapon ta no kay ni action mo siya burot na yo kayawan ko basig palit kaguba ba no. Pero okay pa man po ni survive pa magyapon no. Kay dugay man po malubat mo na nga laban lang gyapon ta mga kalasinos no. Salamat kay Edwin Panchunok sa makanunayong pagpaminaw niya si Alexander. Si Ami Alexander no. Nice na sa dong way to look heart. Salamat kay Ami Alexander no. Marlon Suko, salamat boss na kay bag-ong drama na ako'y atangan. Mao na itong pulis ako ano sa shooting di Malasa. Salamat kay no Marlon Suko sa imong pagbalik og paminaw niya. Si Bergu, more than 10 years na ang tinaytos ko, wag lang pansinin dadami ng YouTube sharing mga dok, wala gamot na direct ang sinabi, maraming klase at stages yan, prayer na lang basta di abala sa pagtulog mo lagi Bergo no. Naglahi-lahi ito klase ng kuano tinaytos ay kanang lahi-lahi og kuan banay uban nga wa mauli sa uban nga naulian lang. Pero ang sakto na yung no, ampo lang gud prayer lang gud kay may posible sa Ginoo no. Salamat Bergo no sa imong comment. Ano pa yung comment 1 week na umugo ang tainga ko, minsan nawala tapos ilang mga oras bumabalik, hindi mo maramdaman pagtulog ka pero pagising mo andyan naman. Mo gud ka kuan na kay di gidalim gud. Ampo lang no. GM Kumya no. Si Kaluoy in taon, heart ang comment, si kaduha na yung comment kay matay tinuod pagkanindot sa sugilanon nga mangtas ug nga thrilling gayud kaayo pamation with emoji ni payo og salot ni emoji no. Og heart, salamat kay Kaluoy in taon no. Yamaw naman yung mga comment na human na gid. Bita kay wata mabutog 20 minutes. Yeah, ito maglangan mga kalasinos, paminawan niyo ang part 2 sa Nanay Rosa. When I talk to you, I know you listen. And
O karon mga kasama niya ang sumpay natong sugilanon, Nanay Rosa. In your presence I will feel your comfort. That's why I know that I can come to you. Dili mahimong masayod siyang gikasuod ko na ang bata. Ano kun nakita ko palang unta ang hitsura sa inahan sa bata. Mahimong katabangan ko unta siya sa hilom nga makuha niya sa Leia sa gayon nga manlimos kini sa kalsada. Dili mahimong magdugay si Leia din eh. Nasahig ko sa plano ng losyo alang kaniya. Ug dili ko siya tugutan nga may sama sa ubang bata. Dili niya mahimong kubon sa hingpit ang kaugmaon ni Leia. Sa pag-abot ni Leia sa kong kinabuhi, mura pag gibubuan ko og bugnaw nga tubig. Nahigmata ko og galit. Gikan sa lahom ko nga pagkatuog. Sayop. Dakong sayop kining among gibuhat ni Lucio. Dakong sayop. Lakip ang mga bata. Among ginigusyo alang sa among kaayuhan. Padili. Alang sa kaayuhan ra ni Lucio. Tuod kay siya ang mas may dakong nahuptan nga kwarta. Samtang ako, tagaan lang ko niya pipila. Yan ba sang nahugman ang akong pagbati ni Tuhana? Nadaman ko siya mga saad sa una, nga tagan ko niya maayo kinabuhi. Maayo ba, Oroy? Tanawag unsay among gipaingnan karon. Misamot kaway ayo ang bati ko ng daan nga kinabuhi. Kawa pa say lami ang impad nga ako naangkon oy. Nakainahan ko hinungdan. Unya, nahigugma sa kog lapaw pang tampalasan. Kawa ko ba kapaingnan inoy? Ahak ra pud ako. Paaki ako. Abli ang pultahan. Natawag namang mga bata. Ganihara. Kay baw ko. May lilion ako kadiyot. Pahawa ko na sa kutubangan, bi. Pahawa na sa pultahan. Samok ba naman sa kong pananaw, eh. Pahawa. Bahala ka diya, oy. May noon nga naga kay dugkaan, oy. Mga pisgo ka diya, oy. Bisag kadugay pa. Oh. Pagdali ko. Pagdali ko. Samtang ko pa mahibaw si Lucio nga nabalik na ko. Mahibaw mo niya siya kung nga nung dinig ko sa mga bata mi una. Oh, karon pa ko. Kaluoy sa mga bata nga nangatog din eh. Naghigda lang sa simento. Nga karton regi panik. Wapay unlan ug hapol. Ug ngit-ngit pagod kaayo. Gipanglamok intahon sila. Ug na naglumba sila tiko ko. Unsa pa kano sa panahon nga bugnaw ang panahon. Kamay kahayag ra gyud ang makasud. Gikan sa suga sa kawas. Ay, ako, sprikitik, kakasakit sa kong tiil, oy, natumban, buwang, kinsa may, Hilom ay, kabakumuton ko ng baba ni Moron. Tirusa, Katog nagbalik. niya lagi, Katog na gani. Saman ka, matuog pa kagbalik o tinakay, saman. sprikitik, tuog pa ko, ti, Sprikitik duka karon. pa kayo, Kana, dukaon lagi ka dayon. niya lagi ka, Wa kay labot. Piyong na diha. gigod, Nara sila si Mark ug Lea sa suok nga bahin. Gipaunlan ni Mark si Lea siyang pukton. Nagbitbit pagdidi ay. Kaluoy ka din bata at tanawon, oy.
Duulon ko sila. Intawon si Leah. Klaro kayong di ka nausap nga naghilaki ni bata. Nanay. Oh. Ako ka ang iyang gisang pitog nanay. Samtang nagpiyong ang iyang mga mata. O ang iyang tinuod nga inahan. Nahinumdo ko kaniya to sa kagmay pamis akong bangkod. Matagi kayon nga bunalan mi ni mama. Musuksok ka to siya sa akong kilit. Unya. Muga ko sugmayo na ako. Ug butanday ini kato. Kumusta na ka siya karon? Ay, nakaang ako manghod. Sukad siya pagbiya sa amo. Wala ko masayot siya kay. O sa na kayang kinabuhi karon? Inaot pa nga sukwahi ning dad ako kisupay. Pero nasayod ko. Like, nahipaw kong lahi. Tungod kay buutan ang akong manghod ug may prinsipyo. Di sama na ko sa una. Nga suberbiya gyud kayo ko sukat pa sa una. Nungdan mang gani. Edi ang ibaligyan untang akong manghod kani adto ni mama sa usa ka tiguang nga lalaki. Aron mapangwatahan. Milayas kini. Ug gitabangan ko siya makalayas. Pero ako, kumoy gipon og ugmayo ni mama. Ante Rosa? Nanay ka? Ako kabantay lang yun da. Oh, Silvia Manggod. Dukay kay natug. Nagsigi pangita ni mo. Nagsigi sa sagpit og nanay. Ako kaha nga nanay. Ingon man siya, Nanay Rosa. Mao pa. Kaluoy good. May dadi kong biskwit alang ninyo. Ingon man gatas anang Leia. Tago inig tarong maka. Dara o, sud sa plastic. Hipusa ng tarong. Aron dili kuhaon sa ubang mga bata. O ate. Nakakaon na pa ning bata ah? O ate. Ibutang og hinay ka ng iyang o. Aron mahipos mo na kining plastic na akong O ate. Bigakos may mayo tiyo. Awa, bigakos og mayo. Ako nalang hipos. Asa man dapita? May sikreto ko nga hiposanan. Diyan, dapit sa may... Asa? Hala. Rosa! Lucio? Pagka kaniha mo day kano kang naabot matud pang undo. Kanina ba, uy? Siya pa magkukudugay, good. Taka mo nagyam-yam sa undo, eh. Budlot lang si Mod ang buang da. Budlot gino nagsumod. So ano plastic kaniha? Plastic? Asa to ba? Karang gibutan ako sa lamisita, dahing suda din sa atong kwarto. Ada, mga personal na akong mga gamit, uy. Napkin ba? Panty shield. Tissue, guban pa. Kaon ka? Pagag sa ilong. Buang ka pa kanuon ko ni mo, ana. Waya. Lahi akong kanuon, eh. May baon ako. Sama ko na, be. Da, ako good.
klaro anang pattern ni mo, ah. Diribi. Gaya ni mo, eh. Kanina pa ko naguwat di mo. Sa mandagay ka customer nga, dugay magang nauli, ha? Palambing si Mood, palambing. Oh, diya, sab. Di ay, ano ba? Kung mo, labi siguro kapoy ka. Busa ako na'y bahala ni mo. Tabi kong... Rosa, ako ka. Ako ka. Oh. Oh. Ikaw di ay. Hi, good morning. Oh, udto naman di ay. Makadayon ba? Dali, dayon. Pasensya na. Wa ko'y kadalit ni mo. I know. Busa niya. Gidad ang tikag mga groceries. Ingon man, mahidasab ko nga pagkaon. Wapasag ko makakaon og panid to. Na mga unta. Ako na'y pahilo na ini sa lamisa. The table is set. Mga unata. Ready na ang lamisa. Butangan ako nining beef with broccoli ang imong plato. Mihila ka na sa... Paborito ka na ni Lia. Broccoli. Mahilig sa veggies ang bata. Gianad ko siya sa pagkaon og mga utanon. Hinungdan nga ganahan kay to siya ni Ana. Kumusta nagkakaroon ng akong anak? Maayo ka ha, niyang pagkaon o pagkatuog. Gitratar ka siya og tarong sa nakapunit niya. Kalimti sa makadiyot ang imong anak. At di manasang imong kaugalingon. Mihugo ka na. Wa ka na'y ariglar. O wa ka na sa mo trabaho. Usa na ba'y plano mo sa imong kinabuhi, ha, Jenny? Pangitaon ng akong anak. She's dead. Dali! Jenny! Ayoko padunggan ni Ana. Dili papatay ang akong anak. Pero may ebidensya na. Gipakita na ta sa mga pulis na lawa sa bata nga nasunog. O sasapot nga gisulob sa imong anak niya itong higayon nga katapusan ta siya nga gikauban. Dili. Dili to si Lia. Buhi pa si Lia, Paulo. Okay. Buhi pa nga akong anak. Okay, nakasabot ko sa imong gibati. Bisan ako, nagbisulosab sa pagdawat sa kamatuoran. Tungod kay napamahal ko na ang imong anak. Nasayod ka ganyan, pinangga ko na si Lia. Giisip ko na siya nga matuog kong anak. Bisan pa man kung wa mo padawata ang akong gugma. Paulo. Move on, Jen. Dili ko. Dili ko. I can help you. Paulo. Dawata ang akong gugma. Ug human sa maabot na eleksyon, magpakasal na dayon kita, Jenny. Paulo. Isaad ko na nimo. Mamahimo kong maayong bana ug umaabot nga amahan sa atong mga anak. Hatagan ti kagdaghang anak. Aron malimot ka na ni Lia. Bisan ko hatagan pa man ko sa kahigayunan ang dagan pa mga anak, Paulo. Uy, makapuli sa dapit ni Lia. Hangtod sa hangtod ko siyang andumo ng pangitaon. Dili ko ka na ihikaw nimo ang paghandom niya. Just let me into your life, Jen. Paulo. Gupot pa kay karon ng akong kinabuhi. Then, let me help you to fix it. Paulo. I love you. I'm sorry. Paulo, ang akong kamot. Imong di kumot. Ah, I'm sorry. Nadanan ko sa gibati kong kapatyasan.
Kis, wa kumaanad niya mapakyas sa gustuhon kong butang nga maangkon. Dili ko butang, Paulo. I know. And I'm sorry. Andam ko magpaabot hangtod nga. Andam ka na usab. Nga mudawat ako, Jenny. Let's eat. Salamat. Here. Pungitan na ka. Iyaw na. Ako na. Yes. Sige. Unsa? Unsa, boss? Mao ba, boss? Pasakitan ko ang bata? Nga naman. Sige. Magay mong gusto. Ni apa? Uban sa ubang mga bata, boss. Wa pa na ko siya mabaligya. Sige. Buhaton ko ka na. Okay, boss, okay. Pati kayo. Bungag sa ilong. Patik, boss. Sige, bye. Sumugay atraso ng bataan niya. Gusto siyang mulabhag ang panit ni Lia. Aron makabawas kuno siya. Makabawas ni kinsa. Sa ginikanan sa bata? Baya. Naku, gitingalig atraso ang ginikanan ng bata sa kong amo, da? Unya, nagpaulis bata. Tumanon ko ang gipabuhat sa kong amo. Rosa! Boss, bilak ka, bitaw to, boss. Ha? Asa man? Umot lang. Milakaw nga wa manangid? Boya! Litsugas! Purgiro nga way tagiya! Karoon ka lang na akong bayada ka. Ibalik ni mo! Ani ka din niya. Magkupot ka ni lata. Unya, imong itunol sa mga bulabay ini napita. Nga naman, kuya. Kay, magpakilimos man ka. Nga naman. Mo man na itong trabaho. Ingon nanay, inikapit na ko mo work. Unya, magdoktor ko. Nga nung magpakilimos mo ko, Kuya Mark. Kay, layo man kasi mo nanay. Uli lang ko amo, kuya. Di naman mo eh. Wala tayo kagawasan di kanina ni Bustos yu. Ako gani, dugay naman gani ko nga naningkamot niya makabiya ko sa grupo. Pero lisod man. Kita ka? Naasaw na hanay. May nagbantay na to arong dilita makasibat. Oh, sugod na sa nag-TV baba ni mo ay. Didi ko, kuya. Na. Kadyat ha. Gipangandaman ti kandaan. Gipabawnan kong daan ni Ate Rosa og didi nimo kay mangayo man din kuno ka. Mo na nga niya. Gisuksok na ako sa kong luyo ang imong didi. Oh, dera oh. Salamat, kuya. Didi na. Wash hands. Ansa? Dili oy. 30. Okay naman na. Kituyo gani na nga buling-bulingan aron may maluin nimo. Mo na nga bulingot kay kagnaong. Sige na. Didi na diha. O niya, biyaan te ka. Ha? Dinhilang ka. Ayaw gipagbiya. Dinhilang jud ka. Ha? Ayaw gipaglakaw ha? Asa man ko? Ang rakit ko ako. Aron, pakanon taglamin ni bossing on niya. Upan ko, kuya. Dili mahimo lagi. Ginukda na ining ako. Upan ko gukod. Mangag selong. Di lagi mahimo. Dinhi ka lang. Ha? At bang sa simbahan. Magpakilimos ka. Ha? Di niradyo ka magpakilimos ha? Ano na yung trabaho? Nanay! Anso? Nanay! Nanay! Alo?
Naong, uy, bibi. Pagtaron, katrapuhan ta ka. Imot, yung kay ka. Oo. Kuya, ay. Oh, kasi ako'y nagbuling-buling nimo. Ang mga sakop manggod ni Boss Luciote. Kuya pa, dili ko basyan. Aw, happy ko. Ingon ka kay ang ako'y nagbuling-buling nimo. Di ra bang jud. Teresa. Asa man ta? Dali na, mga untan niyo, quick na. Mukhaong kaog, quick, inday. Maayo. Sige, mga unta. Yay! Oh, wow! Wow, balloon! Gusto ka? Palita. Dali. Di? Aw. Di mahimo. Masuko si Lucio ini kakita niya nga magbitbit kag balon unya sa imong pagpauli. Tuos siya nga nag-usik-usik mo sa inyong kita. Busa, inday dili lang ha. Palit lang tag makaon na. Aron dili mo magkutman. Pasig makitanda sa nagbantay na mo, ti. Ay kabala ka, Mark. Gibayran ko ng mga ugok. Dili na tungupiyait. Nick, ikaw man na to kaon, ti. Mupiya ko, may lakton ko. Pero si Leah ha, bantay kay Mark. Tingali og pataka og lapang. Yahaya nila. Sprikitik. Librihan man ni Ate Rosa o kaon. Garaagid ining Marco eh. Mas pinalabigin siya. Samot pa karon nga may abot ng bagong bata nga si Lia. Lo, ngaon lang quick og tempura ay. Pagkahuman, ngaon magislag ice cream ay. Alo, niya na. Sprikitik. Kami diri, pwerte na mo baning kamot. Pero, dili na mo, mahimong kuha na nga mong kita kay tingalig, dili na sabi pakanon ninig kagabi. Bantay lang muna ako. Sumbong naman ni Boss Lucio. Tanaw na to, di ba mo makulatahan? Kansigay ko, piyahay mo niyang baga, sa niya ako diri, lantaw-lantaw na ninyong ngaon. Hilas mo! May nang magbusog mo daan sa di pa mo makulatahan. Kapaos na ko ni mong marka ka. Kiro kay ka. Suya kay ko ni mo. Asmay ko ni mo do. Tanawon tag usaon ka ni busing niya. Busugan noon ako sa mong gipangaon kanina dito sa simbahan eh. Nag-quick pa mi, nagtimpura. Niya na pa'y mani, nag-popcorn pa. O pagkahuman, nag-ice cream pa yun mi. Tarungon ko ng akong kagalingon. Musod ako sa bangko. Wa masayod si Lucio, nga sa hinay-hinay. Nagtigom ko. Aron inig-abot sa'y kayon. May maggamit kong kwarta. Wa palipak ang buang ay. Magkadaghan naman din may tawag na ako. Nga wa na ako matubag kanina. Sapa katos palibot sa simbahan ko. Hello? Hain ka? Ganyan pa ko nagsigig panawag ni mo, di ka matubag. Suga. Lakaw-lakaw ka lang, di mananghid. Orang mag-erong way tag-iya. Misinyas bitaw ko ni mo ganina. Mitando bitaw ka samtang nagtubag ka sa cellphone. Sa? Ikaw ba? Minus-minusi ko nun ng pagsige ni mong suyop, bi, kay limtano naman ka. Init pa na mo, oh. Nako, syudad, may kliyente ko. Oh, saday? Ala, sige. Sige, bye na. Niya na siya. Bye, Lucio. Sahig kayo nga dako-dako na unya kumatig mga kwarta sa bangko. Biyaan tanagin unya ka, Lucio. Ug iuban ko si Mark og Lea. Misamot pang akong determinasyon karon nga makabiya na. Sa hustong higayon, buhaton kagud ka na, Lucio. Biyaan ta na ka. Limos mo, ate. Kuya, mga manoy, mga manang, nanay, tatay.
Ka-cute anang bata. Uy. Nadara inday. Ay, hain mang ginikanan ining bata in town. Uy. Salamat, ate. Hindi pa inday, Teka na lang sa akong money. Hoy! Oh, Sprikitik! Kuya Banog. Saan nga? Tagang limos niya? Oh, kuya. Ingon ra ko. Limos mo diya mga ate o kuya, mga nanay, o tatay, manoy, manang. Watag na sila. Ingon man si Kuya Mark nga, anaon ra nako. Sigod! Dagana na kuya no. Dagan bitaw. Salamat ha! Ako na ni! Nga naman. Kaya ako na ni! Agsabang ko yung mark ni mo ha! Kung di ka gustong sumagon di ka, magon di ka! Apilo na ko yung mong Kuya Mark! Sumbagay sa kayo, awan niya! Ha? Bantay ka lang na ako! Spikit-pikin na ko! Hapon na. Balik ko na ko si Lia dito sa akong gibiyan niyang lugar. Dagan na ba kang milimos tong bata O ba kasi mula ka? Magdali ko. Ya, Day. Mayo kiwa ka biya din Oh. Nagilak lagi ka. Mityapo ni noon. Ano ka, oy? Abi pa na ako nagkasinabot na taganina. Nga dili ka mo nigbiya na ako kay mangita sa kukwarta. Aron dilita kastigo ni Bustos yo. Kuya. Hindom na. Ay, di ka muritsin na lang ni mo. Pahin sa kong t-shirt, pe. Gilok, imilong. Anaon na, anak. Madun mas mo samot o kataas ng imong ilong. Katag. Oh, taas og katag. Oh, sige na, hilom na. Hayo naman na imong latang imong gikuptan kanina. Bibi ato itong ipon, be. Nya, mga ito na din ta. Wow. Asiwa. Nawa? Nga naman. Hain man. Kasi may nagkuha. Uy. Kisinyasan natin ni Asyo nga mga ito na to. Dali, kupot na ko. Dali, kupot. Wala pang nata. Hain lagi lata lagi. Ha? Di pera ba noon? Sa sunod, ayaw nagbuhi ang imong lata. Ha? Sunod! Sunod ka na! Ikaw na, uy! Gamatitoy! Ha? Sprikitik! Sunod! Pagdali! Lakaw na. Ing na lang ang nawa. Kuya. Sige na. Musa mo ta kasuko kung dili ka. Mapaduli ha. Kadugay ba ni mo na kadol? Ha? Kaya nang duol ha? Sumakap! Agay! Dahi kag ha? Pahiya rin mo. Giyata ka rin ko ni mong igong rason nga bunugon ka. Kuya! Nanay! May makalaba ni mo din eh. Bangag sa ino. Nanay! Na. Gambi ng simur mo. Iwas mo ta. Abi na. Abi! Ambi ng imong kita arong adlaw. Ambi! Sir! Animal bird fish kang dako. Yan na, boss. Yan ako ang yan kita. Unsa?
Nalimot ko, busing. Isudayin ako sa akong bulsa. Ang iyang linimsan, kaganina. Di ba mawa? Dira, buso. Uy, bangag sa ilong garaagon. Daghan na kinitaan ng mata aron. May dagamang matunol niya. Daban gining buang ng patay. Ha? Spikitek gining dakoy. Di sa may mong... Ha? Muingon ko nga, di na kang Lia. Di, may bawan niya, ako'y nagkuha sa kwarta ni Lia. Spikitek! Aha ko'y! O ikaw, hain ang imong kinitaan. Dira, busing. Uy, kwintas? Maya, baga kwintas, murag kang jigo. May kagyod, Mark, mayo. Ala, sige na, lakaw na. Sama sige hapon, tubig lang ang ipanihapon sa mga gamay o kita. Tanalia. Kuya, tikman to. Ibilin ka na sa Lia din eh. Kuya Mark. Busing, nga naman. Huwag kilabot kung nga no. Basta ibilin ka ng bataan din eh. Kuya, kuya. Lakaw na, Mark. Maghuwat ko ni mo sa pultahan dapit. Biya na. O, boss. Insawam ka dyan si Lia? Wala ba si Nanay Rosa nga makalaban niya? Pabuto na ko si Lia din sa may pultahan. Dili na ko siya biyaan. Sira na pultahan. Oh, ipasira ni Bus Lucio ang pultahan. Unsa ang magikanya si Lia? Ayaw pag-atras. Saan ka? Padol. Come to Papa Padol. Saan ka mag-ukon-ukon manunga? Lagi pag-atras. Dire! Ayaw, boss. Ayaw. Paminaw ha? Ayaw, boss. Wa ko'y mahimo, Lia. Apan kinanang buhaton ko kini. Kay mao kini mando sa kong labaw. Ug magayo sa ebidensya nga litrato nimo. Sure ba? Human ti ka bunuga. Ayaw ko, Bonali. Sakit man. Sakit bitaw. Pero unsaon to man? Agay! Ayaw, boss. Sakit man. Ayaw, ito na. Ibunan na niya si Lia. Ano man? Siya may sa bata. Tapang, kuya. Agay! Kuya, tapang, kuya, Mark. Kitawag ko ni Lia. Agay! Nagpanampit siya akong pangalan. Gusto na! Kuya! Gusto na! Yes, Paulo. Thank you, Jenny. Isaad ko. Dili ka magmahay. Paulo. Animal. Sorry, sir. Ginasmagan ko. Let's see. Mapatay ko katong bata. Paulo! Nakuha niya nga akong pitaka dihang midas magsiyan ako. Unsa? Dali. Tara siya, oh. Atong doolon. Naglakaw lang siya. Istoryahan ta lang og tarong, ha ba? Dali. No. Ayaw na. Di na kinahanglan. Basig nagkinahanglan ka ng bata o kwarta. Luoy sab. Paulo, abi ko bag nasuko ka. Ay, suko ba? Nakalitan lang ko. Wa ko katutuyo ah. Oh my God. Kinukwenta pasaylo ako. Sa ngalan sa mansan. Nanguros siya nga. Nangayo og pasaylo sa kimo. Buotan kiti ay siya. Og religyoso.
Jenny, let's go. Asa? Mag-celebrate. Ha? Unsay okasyon? Abi ko bag sa sulod adlaw pa. Lahi sabto. Celebrate karon ang unang adlaw sa atong relasyon. Unsa? Every day's gonna be special, sugod karon. Paulo, may dagang tao. Ay, nga naman di ay. Nalipay bang ko. I can't hide it. Nga naman, ikauaw ko ni mo? Dili sa ingon yana. Ako ay, walang kumaanad. Dayan pag-anad-anad. Kay ingon na nata kanunay. Ha? Emi, Sige, kaon og maayo. Unsa pa'y gusto nimo kanon, ha? Magurso ta. Daghan kay kwarta ang pitakan ako. Ay, mo rin sinig ako, kaya ako manahulbot. Daghan kay kwarta. Ano? Nakuha na ako dito sa simbahan, lalaki. luoy sa imong kikuhaan anak ko yan, no? Mas luoy ta, kung wa tayo makuha nga daghang kwarta. Kay, dili man ta pakanon. Unyang gabi kung kay naka-jackpot man taron, mao nga mga untag maayo. Diyos, inom ta Diyos. Wa na didiya, kay big girl ba ka? Bata pa man ko. Di pa mo ko pikir. Diyos, bata lagi, pero dako na ka nga bata. Mao di na ka mo didi. Undang nagigaan ako didi-didi gud. Moingon kang oora baron, unya inig duka nimo mangayo dahin ka. Wa na gid ha? Oh, Kusog laki kay mo oo. Dimutuman. Basta ha? oh, laki. Sige na, tiwas sa kaon. Chill, taron kay daghan tagkwata. No? Tag 1,000 ang suspita ka. May ID pa o mga card. Ano sa gani? Bahala na si boss ini oy. Saan na niyang mga sodi ni. Pero labing siguro yara sa ning ilabay. Pero magsue ko sa kalibo ining kwarta. Ayaw sa ba? Ipasok na ko niya sa imong buhok. Dili pwede sa lawas kay rikisahon tas mga tao ni Bossing. Abi ko ba og igo lang tang mga on. Niya man lang kita maabot sa mall. Manood ta niya ng butik. Ilado ka ng maong butik. Gusto ko nga ikaw mismo ang mapili sa imong sunubon alang sa sunod adlaw. Paulo, di na kinahanglan. May mga sinina pa man ko dito, good. Gusto na ko nga elegante kang tanaw. Dili ko gusto nga may ikasulti ang mga tao sa babae nga umaabot kung pangasawunon. Paulo, I want you to stand out in the crowd. So, make me proud, sweetheart. Paulo. $250,000? Alang sa kwintas lang? May problema ba niya na? Paulo, sobra na kini. Dili ko kini madawat. Ako ng regalo nimo. Ikaw ang mag-birthday. Unya ako ang angay mo hatag nimo, di ba? Pero gusto ko, umanak ko nimo hatagi. Unsa? Wa ko mahinumdum nga. You say yes is more than I could take. Ug usap-asab, dili ba matod ko? I will make you happy every time, di ba? Dili lang ang material nga butang ang makalipay nako, Paulo. Do I make you happy? Of course. Thank you. Kalipay kong hatagan ka. Busayaw kong palipari. Paulo. Ayaw na paghuna-huna o bisan usa. Just take the gift and kiss me. Oh, heaven. That's heaven.
Murag gusto kong paliton ang tibok mall karon sa kalipay. Unsa? Ay. Boss, ngayon na sila. Sa'yo malagi na nabalik ang mga bata. Toyo ko silang ipapaulig sa'yo. Gitawagan ko nagbantay nila sa daan. Huwag bang niya ka pa man, ha? Di ka pa mulakaw? Mulakaw na ko paingon. Lakaw na. Ay, si Sotoy. Padula diretso din ako, Smart. Ah, kaya nga naman, o sa atraso ni Mark. Wa, lakaw na. O niya na, good. Ganun nagdali magkamubiya ko. Sapan, may laing ka babae nga dadon din, Unsa? Nabuang ka? Anong dinhi ko man dadon ang bahay kung mababae ko? Akong i-check-in, oy. Buang ka? Oh, may di ay. Ang laing babae imong i-check-in. O niya ako, mantidiran ako ni mo din, Yabag ni mo, eh. Anong i-check-in pa man tika nga ni aram ka din, Gasto-gasto gid ko. Salbahis na gud nimo. Mugasto kas uban o niya na ako, dili? Ilom na, Rosa, ha? Ilom na. Piti ka ron. Sing! Ah, Yan na Smart. padula. Bossing, ngano? Hain ang imong nakuha ka ron. Oh, Yara, bossing. Wa kay gikuha ini. Wa kay gilabtan. Oh, wa, bossing. Ni ang mga ID. Ipon kong kwarta, be. Uy, 13? 13 na? Hain ang uban, ha? Kuan, bossing. Niya sa kong bulsa, bossing, ang sinsiyo. Dili mo dagsinsiyo ang tagian ni ini. Busa hain ang ubang kwarta. Ganun nahibaw man ko, kung pilay sudan ng pitaka, ha? Moro ko tingali na. Ayaw pagtingog kay wakay labot, Rosa. Oh. Pagdali, Mark. Ihatag na nako kay nahibaw ko nga 15,000 ang suod nini. Nining maong pitaka. Tiyara sa kong bulsa ang sukli ganina, bossing. Gigutom magkukugiuhaw. Mga ko nga gikuhaan. Ngara, bossing, oh. Pasaylo ako, bossing. Oh, tiyara ang sobra sa usak kalibo, bossing, oh. Oh, uy. Mauna lang ni. Gatos ka pin. Ha? Lucio! Nasa tagod! Ayaw paglaban, Rosa. Huwag ko mo laban. Ano ko ng kwartang imo ng gilapay, oh? Ponita, buset. Hain ang ubang kwarta ni mo, tagoy. Wala ko'y gitaguan, boss. Maura man na. Baka kung kamata ka. Lucio! Pangagkasilong. Hoy, Rosa, diya ka lang. Ayaw pangilabot arong di ka mapin. O sila! Hain! Maura lagi na. Katapusang pagpangutana na ninako ni mo, ha? Hain mo ibutang ang ubang kwarta. Wa. Lucio! Kusa ba? Mark! Nasayod ka gyud. Nga kontra ko kayo ang bakakon. Ilabi pa gyud ang manuik. Kalugi sa bata. Napanuhod siya sa pagsuntok ni Lucio niya. Di ka gyud mutugan punhain. Sitoy, Sotoy. Boss! Pasudla si Lia. Bossing, may mabuhato ni Lia. Masayod ka raw niya. Good, bata. Dali. Lia? Lia? Dali, Lia. Dool. Pagdali. Lucio! Lucio, saan po ang bata? Kamong tanan. Panggawas ka mo. Si Mark o si Lia lang ang magpabilin din, Lakip ko, imo ko pagawson. Nabati mo nga kung gisulti, Rosa.
Kamong tanan, gawas ning duha ka mga bata. Gawas na! Gawas! Karon, usa ka pangutana, usa ka tubag. Hain ang kwarta. Usa ba kayong buhaton sa mga bata dito sa sud? Rosa, sige mo kagpaso-paso diha eh. Uyo eh. Ay pagbuot kay di ni mo tiil. Leah! Mising kita bata! Giyon sa maka niya! Labing siguro. Igastigo na tong busing. Iba na ba ka niya? Leche! Leche, Ginoy! Makalagkot siya itong ano! Bisan bata na pakan, Leche! Uy, murong kagkaroon ba eh? Nanay! Napanawag na ko si Leah! Dili na ni Mahimo! Asam ka! Musod! Anong musod ba? Gipagawas mo kita, musod ka! Ay pagbuot ha! Ay pagbuot ko musod ko! Buhay ko, Leche! Uy, may mandong busing nga dinir kita sa gawas dito musod! Ay wala gi ko'y labot! Ha? Bisag kapila pa siya mumando na akong anak! Wa ko'y labot! Bisag buhay ko! Animal ka? Kung itlog yung magisikara, Rosa! Dahil ka ko! Giingat ka buhay ko! Uy, Rosa! Agay, akong buhok, sir. Sakit ka, ayaw, Bangag sa imo. Maurot man lang akong buhok, kuya. Nanay! Ayaw na pasakit ka si Leo. Dumay pa kayo siya. Bangag sa ilong. Gisugo ko ni mo. Ha? Agay! Rosa, Ganun na paningit pa na! di ba matod ko? Dito ka lang sa gawas. Anong isuod mo kaya, ha? Gusto niya ka mo saksi kung unsaon ko ning bata, ha? Nanay! Uy, sabing nahugi ka sa buhok ning bata? Ang kwarta. Uy, kwarta malagi ning nahugi ka sa buhok ning bata. Litse! Nagtago mo kwarta? Ha? Okay ka! Kanus ka lang makatun sa pagsuik sa akong kwarta, ha? Kanusalan! Lasyo! Ayaw luong ka ang bata! Papatay mo siya! Ayaw ko tira, ha? Nanay! Dugo! Nanay! Mga pangag sa ilong. Di man ini, ha? Wa patamahuman. Dugay ka nang nasayod, Mark. Nagdidili ko yun. Nakuhaan ninyo ang inyong kita sa tibok kadlaw. Kinahanglang irimit ninyo kininako nga intak. Pero nang hilabot ka yun. Ug na makaka pa. Lucio! Itsa! Rosa. Sa ilo ako. Parbida, ano ko tuyo uy. O sa bakal, ano mo, nagkadugo ka na hinuon. Mihanap ang akong pananaw. Rosa, dali. Nanay! Nay! Ang pultan, dali ha! Pablihi, Mark! Hilom na. Nanay! Samad nanay, kuya! Gitambalan na siya ni Busing Lucio. Ay, naghilak. Mamayo na si nanay. Ate Rosa. Sigla na. Sakit pa yung aping. Kumadako na niya ko. Bantay na siya na ako. Mubawas ko sa iyang pagpasakit na to.
Baus. Gara na siya. Abi kay bata man to. Huwag siya dako. Yan ang tandaw-dogon. Bantay lagi na siya ba? Mabawas ko. Hoy! Ha! Sprikitik! Ang kadungo ko ato, ha? Mabawas ka ni Busing ni kadako niya ni mo. Sumbong di ka do. Masa? Sumbong di ka. Tanawon na kung saan ka ni Busing kung mahipaw si Simong Plano. Sprikitik! Kaya mo! Ato na mas Busing! Kuya, unsaon ni mo ang bangko? Sumbongero ka ha? Sumbongero ka ha? Ay! Ay! Da! Diya ka. Magawas ako niyo din eh. Magawas ako. Kangit-ngit. Minsan, kamay nga kayag. Huwag ko'y makita. Dili ko mahilak. Isog ko. Kasakit. Kahapto sa kupanit nga. Bunal-bunalan ni Puslusyo sa bakos. Kada saka ko nila pagawason. Gikan din hiin ni kwarto. Nga ilang gibutangan ako. Nga kurang usa. Mao ginitiman ini nyo. Si bisan kinsa ninyo dinhi nga nagplanos pagbawas na ko. Mahisama sa guma ni Mark. Busa! Ayaw gayon! Bisan pa sa paguna-una lang! Ayaw yun ninyo ka na buhatan! Kung dili mo gustong mahisama sa guma ni Mark karon. Kuya Mark. Unsa man! May nagplano pa ba diha? Sulti lang daan! Bangag sa ilong! Lapangatog na kamong tanan! Masyong! Ikandado na kining ilang pultahan! Nagatuginon ko sa kalabas akong oda. Mabangon ko. Nagbantay ka naman lagi. Sunod ba? Ayaw na pangindabot sa buhaton ko sa mga bata. Upasagdan ka mahinay ka mo sila. Lusyo hinumdumi. Nga sila ang gikuhaan tas atong panginabuhian. Gawas sa akong pagbaligya sa akong lawas. Mahadlo ka man kung mahinay ka na ko nga tagang bata des kasada eh. Mahimo ta mangunguha na nila ipulis na matay. Lusyo. Yay. Muy po'y nung bukton ko kinulatang Mark da. Kuob ko. Asay ko ha. Unsa to? Giuspad mo kulata ang bata? Misumbong sa banog. May plano ko nung pagpanimaw sa ko sa Mark. Kung muhingkot na kinis pangidaron. Inungdan nga. Itaga na ko liksyon. Bangag siya sa ilong. Aw to ah. Akong gibilanggo nga siyarang usa dito sa gamayng lawak. Unsa? Kisa na? Ilong. Hello, boss. Yes, boss. Ano yan ako? Pero may problema, boss. Nakuha na gamayng kwarta. Oo, boss. Ako naghihatag leksyon, boss. Wala problema. Sige. Magkita tawag ma. Sige. Okay, boss. Gusto ko makailaan na imong gitawag og boss.
Kung siya man gani ang mas dako ng atong organisasyon, gusto ko siya makaila. Ngano pa man gyud? Matangi pa lang nimo. Biyaan ko. Di koy. Hanggaw. Salamat sa paghatod. Gusto kang mudayon? Unta. Dali, dayon. Salamat. Unsay akong ikadalit nimo? Juice? Kape? Ikaw. Ha? Dali. Ay, Paulo, gibira ko nimo. Boy, iko ba? I want you, Jane. Paulo, ayaw. Ihatag ko nimo ang tanan. Paulo, unsa ba? Paulo. Sorry. I'm sorry. Pero, dili pa ko andam. It's okay. Nagsabot ko. Nadalang ko sa kainit sa kulawas. I'm sorry. I have to go. Good night. Paulo? It's okay, Jen. Letse! Kung makakipot mo ang birhen, letse! Kung sayon ran niyang gihatag ang iya pagkababay nga to samahan ni Antong Lia. Nga nung diri na ako, diri man. Naglagot ko. Gipalagot ko ni Butchini. Wa ka pa makailat kung kinsa ko kung ako na'y maglagot. Pero no. Dili pa karon ang gustong higayon nga ipakita ko nimo. Ang matuod nga ako, Jenny. Dili ko gusto mawa ka. Ikaw pa lang ang bugtong babae na nagustuhan kong sama nini. Busa buhaton ko ang tanan. Maangkon talang ka sa hingpit. Ipahungaw ko na lang sa laing kining gibati kung pagpanginit sa lawas. Sa kakwartahan na kong kasikat, magkahimog yun unta kayo ko na mamili og mga babae nga anak og adunahan og mga pure dalaga pa. Napanbuang ning kasing-kasinga. Namili og angkan. Unya pakipot pa. Okay. Challenge niya lang nako. Apan unya. Unya ko na i-take ang challenge sa pagkakaroon. Unahon ko na og atiman kining naggahi kong kaluha sa ubos. Murag trip na kung mag-threesome karong higayon na. Promise, Jenny. Kung maminyo na niya ta, dili na ko muling ipaglaing babae. Well, of course, muling iapan. Dili na ko magpada sa tentasyon sa uban. Ikaw na lang. Promise. That's the trouble with promises. I find it hard to keep. Buang ka, Paulo. Ikaw pa? Of course. You can keep it. Pero in your dreams. Shit. Mag-imagine lang ko ni Ginny. Unya, ngadto sa kama. Imagine na ko nga kauban siya. Dam! Murag nagmanlaik sa kagahi ang akong ubos. Bangag sa ilong!
Anto na ko. Basta, way babay. Hangat si kamay, be. Aw. Lagot lagi Saan ka? Hindi salig na ako, eh. Wala lagi lain. Naong ni mo ay, wa sa imong mata. Ikaw pa. Bisan poste, basta sayalan lang, imong birahan. Diyan. Sugo iro. Labaw pas iro ng sakit imong buanga ka. Sama na siya. Si Lusa, bini akong mahal. Uy. Ay, nasa pa. Hanggang ka pa na siya, uy. Mangumot ka magdukan, uy, nga na ang ibang mga bata-bata. May maging pangitaong ahom ini. Sus, bayaan mo. Tuo ka mo na nila. Stay! Kamu! Saan mo? May nakita pa mo? Gamay. Ha? Usa? Boss, wawan, boss. Ira, dungog ka. Lagi. Bida, uy. Ikaw gyud ka. Ay, ano bang lami mo gyud kay ka? Ha? Bida. Mura gyud ka pure nga dugos. Kung dili pa lang mi magkita ang busing ron. Pirahan tayo ka, hantod ka, mangluspat ka. We, may pahara ka namang good. Bahar, kaayo maging tuksa ni mo. Yatis, ha? Unya ka lang, nikuli na ko. We, Ay. Unya lagi. Birahan tagag mayo. Sa pagkagaron, ato na ko kay tingali. Magunan to na ko sa dapit nga among gis kasabutan nga magkita mi. Lisod na. May na. amping. Sila'y amping na ko. Salamat. Kami lakaw na si Lucio uban siya mga bata-bata. Dali na ko sa pag-adto ang nimutangan ni Mark. Kaluwi sa bata. Huwag ka to'y kaon kagahapon pa sa gabi. Unya, uwa sa pagkakaon ka ganin ng buntag. Unya, unsa na gulong oras. Mag-alas 11 na sa buntag. Gigutom na giturog maayo. Mark? Mark? Huwag siya patingog. Tingali na kung sanita mo sa bata sa sud. Gabunog ra ba in taon ka to kagahapon ni Lucio? Dara. Mo na niyang yawi. Apli na. Mark? Oh. Nagluko siya sa suok ni Luwag. Mark? Mark? Ate Rosa? Kinuo ko, uy. Kinuo ko. Kaluoy ni mo tanawon. Katagka di mo puno. Dali. Lingkod. May dako pagkaon. Kaon. Aron nga, dali ka maulian sa kusog. Salamat, ate. Hinay lang. Okay. Niya, kaon ah. Nabusog ka? Hindi naman ka. Sakit mo lawas? Sakit sa mga kuntihan. Sa kanuna na mo pagpapasarog kaon. Be, magawa kong tambal. Paabot ako din ha. Ayaw pagkawas ka tingalig makita ka sa mga tao ni Lucio dito sa gawas. Dini ka lang. Yan ang gikuptan mo ni mo, Mark. Nay. Nay? Mao man na isang bitnilian ni mo. May bang masanayak akong isang pitni mo sugod karon. Mark, upat na ko katuig din uban ninyo. Upat katuig nga nalayo sa akong pamilya. Upat katuig nga nag-anto sa kamingaw nila. Matagay gayon nga may bation ko. Dili mawasa kung una-una ang akong mama. Agya pagpanggan ako.
ang iyang pag-atiman. Upat na katuig nga, gihikaw na ninyo na ako. Pero, dili may mahimo mo reklamo. Gikuhaan man ninyo katungod. O karon sa pag-abot ni Lia dinhi, marag nakakita ako paglaom. Nga posible di ay. Posible nga unsa, Mark. Posible di ay nga magabaton may puginahan. Diha ni mo, Nanay Rosa. Mark. Bebe. Oh. Kapabuang ni bataw. Eh, di pa yung lakpag mo. Okay, Nay. Maukot kayo ang imong pagkakas. Sakit ang ako mga lapod. Sorry. Ikaw mang gunoy. Imot man ka niya. Ganahan naman na ikapasapit na kong nanay. Hanggaw. Ipahilak ako ni mo. Oo eh. Ano kung dili, no? Bisan ka mo pang tanan na musapit na ko, ana. Kalipay ko ka na, Mark. Ambot pa. Kalit pa nagkalumoy ng ako kasing-kasing ko. Huwag ko masayod ko ng ano. Tungkol ba ka ni Pangidaron sa? Ew. Bata pa maggugugot. 28 anyos pa ko. Pero abot anong na-emotional naman kay ko karon? Duda bitaw ko nga. Pag binupos tingali kong sayo. Ansa na, Nay? Binupos ko. Kinabang munong na ang regla sa babae ba? Munong ng dugo. Ay, susuyay na lang ko rin. Ano pa ko tanap? Ay, nanaway ka po explain. Pero, ganito pa ya. Sa bata pa ko. Ganahan kay ko mamahimong maestra. Kinumdum ko. Kung magduwa mi sa ako manghod sa una. Kinumdum pa ko nga. Magmaestra ko niya. Niya, nga akong manghod ang akong estudyante. Malipay kay ko nga magtulo-tulo niya. Labi pa nga, naghangat yun na ako ang akong manghod. Marabag ako kay siya pagsalig nga. Makatuon gid siya ni rin ako. Pero, pamudalan mi ni Mama. Kung maabtan mi niya nga nagtuwa. Sama ni mo. Buwa sabi ka matanon. Gihikaw sabnas ka galingon na mong inahan. Ay, manunday ang imong manghod, Nay. Pareha sab siya ni mo? Dili. Nakasiguro ko nga lahi ang nahimong kinabuhi karon sa kumanghod. Buotan si Jennifer. Dili siya sama na ko. Buutan man sa kanay. Kaya, buotan ba rin, Oh. Sana ba di, Kau pa. Sana man taan ni sige imot-imot. Hindi ko gana na mag-imot lagi. Huwag kay kuntugan. Di ka na. Magwagwag tambalan ni mong sakit sa tiyan, ha? Tinguman pa na nga makakaon ka pa o niya. Kaya dili ako bakatod pa ni mong makaon. Kung niya na si Lucio. Sige, di ka na. Nanay. Nanay. Gusto.
Ito. Nanay na ang ipasampit ko sa mga bata sugod karon. Mas tinutot pa matingon. Ug makapagaan sa duganan. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Dili ko makontak ang iyang number. Nasuko ka siya pagtukmod ko niya gabi eh. Nasayop ba ko sa akong gibuhat? Ay, nahadlok ko. Gusto ko siyang sultihan sa tanang nahitabo sa akong kinabuhi. Ang kagubot nga akong naagian. Ang kapakyasan. Ang mahitungod sa akong pamilya. Pero nahadlok ko. Tingalig ayran ako niya. Kung masayod siya nga biktima ko sa pagpamaligya kanako sa akong inahan. Ug sila ang nahimong bunga ni ini. Makausal lang kay gayon. Apa nagbunga na kini. Wa masayod ang akong inahan ug igsuon. Kami mabdos ko ni ato higayon nga milayas ko sa amo. Labaw na nga masayod si ate. Nga nilabtan na di ay kong lalaki. Nga milampos yun di ay ang among inahan sa pagbaligyan ako. Ako siya sulti sa matuod. Kadili ko buot nga musamot ang iyang kaguol. Nasayod ko kunon sa ko kapinangga ni ate. Huwag musamot ang iyang pagdumot sa among inahan. Konsultihan ko pa siya. Busa, mas gipili ko nga magpakahilom. Apan diyang gibaligyan na usap ko pag-usap ni mama. Wala ko musugot. Og nangayo ko panabang ni ate nga makalayas gikan sa amo. Og milampos ko. Nilampos ko sa pagpalayo gikan nila. Hantod karon, wa na ko magpakita pa nila. Wa na ko masayod ko na unsa na sila. Kung buhi pa ba hangtod karon si mama? Kumusta naman ka ang akong maguwang? Ate Rosemary, kumusta ka na? Naapa ka sila magpuyo sa kanina mong gipuyan. Tawagan ko pag-usap si Paulo. Dili lang mo sigawa sa rest house, ha? Ako na rin mo suod. Dili gusto si boss nga may laing magkakita niya gawas na go. Okay, bossing. Nindot giling pistuha, ha? Ganahan ka ito. Labing siguro ganahan sa Zerusa yung kapita. Maka-relax. May adapt rin na sa baybayon ang rest house. O niya, mingaw kayo. Layo sa kabayan kining dapita. Mahimo bagay kung mananghid di bossing. Gadabong niya ako si Rusa ining dapita. Bisag, usalang ka adlaw o usa ka gabi. Maraming mag-honeymoon din eh. Aum-aum dyan eh. Nya, gukod-gukod binili may bayon. Ay, basin sa umabot. Kung idara na unyami, mahimo na. Pero, kahimo pa kami sa pagukod-gukod na lang higayon na. Tingali dili na. Kay, wala, sakit ng tuhod. Uy, buto sa armas! Bangag sa ilong! Pagtali ko! Kinsanam sa kahig, ihaw ining tawanay!
Ay, niya ka na. Ganina pa nagpaabot sa bus ni mo. Pain siya. Naaspan niyo, naligo. Kaya trut, kano man na? Ipusil ni boss, patay noon. Nga naman? Ay, may baos magpaak sa ngabil ni boss. Niya nasamad. Aw, patay noon. Balbag ang Lura, eh. Ang lagsik. Mo tong naligo. Ito bang yung lang kuguyod ni Be? Palabay mo niya dito sa loud na. Sa? Libe. Pangag sa ilong baya ini. Ay. Oh, sabron. May babae pa lagi niya suok na nagilak. Ay, ikaw ba ng babae ning namatay? Gipick up niya gabi. Ya, sao man na niya? But lang. Sa plano niya na bayan. Kaya pa ba ng buhayon nga nakasaksi noon ng gipatay niyang kauban. Bida ba ya eh? Dabangi ko ninyo. Papaulian ako ninyo. Nanay. Nigawas na si Bus Banyo eh. Nana. Maluoy ka, sir. Di lagi ko musumbong. Bisin niya siya nga i-apil na sa paglikidar ang maong babae. Nanirag balik sa pultans ba niyo? Isabaan tingali si Hilags babae. Isag ni Hunong na, pero isabaan to. Saman, ikay mo bira o ako? Tugan. Ha? Usa? Karoon. Mahimo mag-ato na lang ng ilabay, lahos loud, pero sadi pa. Birahan ko na dito sa bangka kay gabi pa kong naglaway na niya. Tabuang ay. Dire. Diramis. Ayaw, maluoy ka. Sa buhatan mo na ako. Ayaw, maluoy mo. Ay ko ninyo patya. Dire. Ayaw, maluoy ka. Ayaw. Lagi ka. Bida ba yan eh? Pagkabangag sa ilong. Sa dista sa ning amuha da. Masalbahis gini siya kay nako. Maluoy tas babae nga manambigit ini niya. Kay kung unsa ko kasalbahis, tripli ang kasalbahis ining tawana. Limos! Ate! Limos! Gutom na kaayo ko! Limos mo, ate! Kuya! Gutom na yun tinuod. Masarap ka pa nilang ihatag na mo para maniod to. Sakit ng akong tiyan. Kuniya pala unta si Kuya Mark. Kaya naunta kong kinatagaan o pagkaon. Kuya! Ay, naibaligya tubig sa karsada. Mupalit ko. Oh, kisit-sitan ko sa among bantay din sa karsada. Wow, nakaayo ko. Gutom ba yun? Kuya, uhaw naman ko. Hala, kisikahan ko niya sa iyang mata. Uhaw na, gutom. Limos mo. Maluoy mo sa bata. Wala, Plinay! Sunod-sunod! Limos, ate. Gutom na ko. Wala, niya. Bisan pila lang, ate. Ay, sunod-sunod pa. Sa mukha gin ni mo, hugaw kay ka. Mahugaw ko. Oh, agay. Sakit sa kong lupot na pundak kay kitukmod ko ni mo, ate. Nakatag pagid akong sinsiyo. Ayaw ninyo na ko, ako man na. Hoy, bata, ambi na. Ayaw, oy, ako man na. Ambi na ba? Bunalan man ko kung wako'y kita. Ambi na, oy. Ambi na ako man na.
Ikasdahan mag-atang og kasakyan. Na dito ang jeepney stop kay sa amo. Malabang na ko. Kay hapit na rabaw mo guda. Hapit na gyud mo go. Ay, ni mga bata, nagdagandagan ba sila sa kalsada, oy? Gipasagdan lang yun sila sa inyong ginikanan. Kaluoy sa mga bata. Mapadayon ako sa pag-atang kay Muguna. Malabang na ko. Ang bina pa! Ang tingog sa bata! Murag tingog ni Lia! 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 Ang akong anak! Ang akong tong anak! Si Lia kadto! Siya kadto misunod sa mga bata! Migukod sa mga bata! Lia, anak! Lia! Hoy! Unong! Unong! Gibabagan ko sa enforcer. Sir? Sibat ka? Dili. Dakop ka. Labang ka magguna. Yan, napagigas tungos kalsada. Dire. Sir, maluoy ka. Guknon ko lang ako anak. Midagat siya, tosunahan. Nakita ko nga akong anak kanawa, sir. Sa istorya Dire, lista ka. Mubayad ko. Diara. Bayad ko ka na sa akong violation. Sir, pasag din na lang ko masundan ko ang akong anak. Kay dugay ko na siyang gipangita, sir. Next taon na yung pangan. Dire. Unsa? Di ka pa makasabot. May bayad na ko, pasag din ako kay sundan ko asa pa ingon ng akong anak. Ako siyang gipangita. Dili ka pa makasabot. Dinigid siya misuot uban ato mga bata ngayang gisundan. Pero hay naman sila. Lia, anak, kain ka. Lia! Nihara ko na! Lia! Lia, anak, nihara ko! Balik, anak! Niharas nanay! Nagpaabot paghihapon ko sa imong pagbalik, nak! Balik na ni nanay! Lia! Dili ko mohunong. Kinala makita ko ang akong anak. Niara siya inidapita. Niara. Lia! Lia! Nay, nitawag sa kungan. Nanay! Si nanay! Tingog sa kong nanay! Nanay! Hay! Nanay! Hay! Asa man ka, ha? Ha? Sutoy ka lagdagan, ha? Asa man ka? Ha? Sibat ka? Ha? Ha? Lia! Oh, si nanay ron! Unsa? Naang akong nanay! Ako ng nanay! Nanay ko! Naala ko nanay! Agay! Boy ego kuya! Naang akong nanay! Boy ego kuya! Ay. Paulo? Niya ka? Kaganina pa. Paulo! Paulo! Ngayon na ka na sa... Nakita ko siya. Kinsa? Ang akong anak. Si Lia. Nakita ko siya dito sa syudad. Aban wa ko siya maapsi. Gipangita ko siya. Wa ko na siya makita. Dili ka nga huna-huna mo lang kadto. Dili may mong masayop ko, Paulo. Bisag ang tumoy siya buhok nagkailak ko, Paulo. Ang ako tong anak. Ang tingog ka to sa akong anak. Paulo. It pains me to see you hurting. Igo na siya maghilag. Dili ba? Dili ba may mga koneksyon ka man? O ikaw na ang bagong mayor karon din sa syudad. May mahimo kayo ka, Paulo. Sa unsa? Nga makita lang akong anak. Naara siya sa may kalsada ng syudad. Naglatagaw.
Makahimo ka kayo sa pagpatapok sa tanang bata nga naglimo sa daan, aron makitaan ko nga akong anak. Please, Paulo, please. Tabangi ko. Gini. When I talk to you, I know you listen. Kailangan dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ni Bagotang Sugilanon. Nanay Rosa. Tagsuwat Marites Parba Albures. Upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes. Spener Joel Benson. Recording editor ang Ditayat. Soundman Aldwin Acurla. Dalit sa RMN Drama. It's in the stillness that you touch me and show me just how much you care. Ug mo to ka listeners ang part 2 sa Nanay Rosa no nya mikamot po ko nga maka-edit ko sa kuan. Nuli mitangiri no kay aron makasumpay na pud ta og part 5 no part 5 sa Nuli mitangiri no. So grabe copyright to. Katong part 4 nga akong gi-upload bag-uwahay paghapon pa kay grabe 11 ka copyright ming igo 11 ka copyright usod po kong edit balik pag-edit testing na po kong upload copyright gihapon balik na po na gini kini success na sa katulong nga edit so naka-upload sa part 4 tong Nuli mitangiri El Filibusterismo no, sa John Quintanota nya ako nang isugdan po og edit ang part 5 kay dugi-dugi putang kasumpay to no nabtan pila ka buwan mo 2 ka buwan ba nadugay na ko masumpay kasi magtuo tong uban nga mo naman siguro na kopya si John Kent kay man tiwasa so na ang kopya pero ang ako lang kay kanang maglabad ang utong sa kadagat copyright ba kanang kinahanglan jud dukuan og maayo ba kinahanglan jud muduko jud maayo ra kanang masusi og tama ng copyright para di gyud siya makatandog inig upload ba kay black manggod na sa YouTube posible pa nga makakuan sa channel ba nakarongon jud og kanang edit dugay jud kay mga listeners mo nang usahay ipadapin silang nako to unahon sa ning uban kay mas dali ra editing uban kay dili kayo daghan og copyright ang Nuli mitangiri mo kay daghan kay instrumental nga kada istorya mo nagsabay bitaw ang instrumental nga kuan kayo siya ba kay kuan gud siya historical kayo ang drama ba no una kinahanglan siya nga makuan sa imong imahinasyon ba nagpaminaw nimo bitaw pinagis sa iyang mga sonata sa iyang istorya no so muna nga kuti kayo to siya trabaho og edit pero paningkamutan yun ako mga listeners no nga ma-edit na ko to hangtod sa katapos ang sumpay shout out ni ni kuan ni Jackie Rose no nga nagpaabot atong dramahan nya salamat kay ni Jackie Rose no kay nakasubay ko gahapon sa kanang super thanks so nakapanghatag dito na ako si Jackie Rose og super thanks ko no salamat kay Ma'am Jackie Rose no nya panikamutan ako nga masumpayan gyapon ang Nuli mitangiri no kay kuan man day imuha man nang giat nga no salamat kaayo Ma'am Jackie Rose sa tanan nga mga naghatag og kuano uy ako sa shout out din nakahinumdum ko sa ubang listeners no labi na ni Chirper no nga always ka suporta na siya naka-comment ron pero nahinumduman ako siya kalitro no si Chirper salamat Chirper no sa imong karon ng pagsuporta no sa pagpaminaw sa mga drama no kato po sila Annalyn Buates no sila kuan sila Ongol Toledo Vlog no sila Anistayap sila Roger Villegas no nahinumduman ako sila ron sa kuang pag kuan ba noon na ba mga sulit nga mga sige comment sa una no silang napaytulain si awa na ko kabantay nila Ma'am Cecil Ruben nila Ma'am Bell pero ako kalimot nila no nila Ma'am Life Journey nilang Ma'am Gisolin no di ko kalimot ito nila sa wala na sila naga-comment ron pero lagi po sila sa kung nahuna no? Akong pagpasalamat di yun na mawala mga kalisteners no? Sa mga panahon nga na
na kuan akong channel na sila nga ning suporta ning tabang daghan kay salamat. Bisang wa na mo ga-comment ron pero dako kay ko pasalamat ninyo mga ka-listeners, no? Mga ka-listeners, ang inyong tanan nga mga hantod karon nagpadayon pagpaminaw, walay skip sa mga mugbo nga ads, no? Nya na pa uban kay mo suporta gyud ilagi yung tanawa, no? Bisag taas pero ang ako lang sa kinaminubo lang para di ma-distract ang pagpaminaw mga ka-listeners, no? Dako na kayo na ako ng kalipay. Labi na ninyo mga tanan nga kanunay gid nga naga-suporta, mga solid listeners nya. Salamat kay di pud mo pulaan sa kong daggoy ba uban kay masuko man kun nya. Napod sige nagyaw-yaw. Wala na. Salamat kay ning tanan mga ka-listeners, no? Amping mo kanunay mga ka-listeners, no? Labi na sa pagtrabaho, no? Sa mga listeners nga mga OFW, amping mo kanunay nya. Ampo ta kanunay sa, no? Ulit Tripon Morales pa asap, no? Always say a prayer. Mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.